Hello mga kaigsunan ko diyan ni Kristo, maayong gabi sa tanan. Maayong gabi usab sa ato ang mga igsuon no nga mga OFW nga anaa sa gawas. Maayong gabi, maayong buntag kaninyong tanan ra. Manghinaot mi o manghinaot ta nga naara mo sa maayo nga kahimtang no. Kaya ang inyong pagpaningkamot alang sa inyong kaugalingon ug alang sa inyong pamilya nga makasurvive sa kalisod dinhi sa Pilipinas. So, no? Dayon ato po silang iampo mga kaigsunan ko diha ni Kristo harong tagaan sila og igong kusog sa Ginoo no nga makalahutay sila dito sa gawas usab. Ug kita po dinhi magampo kita kanunay nga giyahan usab kita sa Ginoo no ug hatagan kitang tanan og maayong panglawas. Hello mga kaigsunan ko dinha ni Kristo no. Welcome to my YouTube channel, Sam's Transformation. Kung bago po mo sa ko ang channel, palihog subscribe na mo no. Kay para daghan ang mahayagan. No? Mahayagan sa ato ang discussion, sharing karong gabi una, mahitungod sa ato ang pagtuo ug sa kinabuhi ni Kristo. Ug ayaw na lang po kalimot mag-like and share para ato kining mapalapnag no ang atong programa sa atong YouTube channel Sam's Transformation kay nagahisgot kini o nagalangkob kini sa tuang pagtuo o sa kinabuhi ni Jesucristo no. Isip usa ka Katoliko, isip usa ka magtutuo o Kristiyano, ang ato ang ginabuhat diri mga igsuon ko dinha ni Kristo mao ang pagbasa sa ebanghelyo o pagbasa sa gospel no nga subay sa tuang simbahan nga Katoliko. Unsay gibasa dito sa pari mauusab atong gibasa dinhi sa ato ang live no mao nang maminaw gayud kita no para at usa kini sa ato ang pagpamalandong mabasihan ka nato kini sa tuang pagpamalandong matag adlaw-adlaw. Kay matag adlaw-adlaw man ta mubasa sa ebanghelyo no base sa ato ang simbahan nga Katoliko. So mao kana mga kaigsunan ko ni Kristo no, kinahanglan ato maminaw kita kaysa ako pag ginaingon mao kini ang ato ang basihanan nga kita makapamalandong sa matag adlaw-adlaw. Kay tinuod man busy kaayo ta sa tuang paningabuhi no pag sinarayo sa kinabuhi nato matag adlaw-adlaw no pagpangita og kwarta, trabaho tungod kay para makakaon ang atong tagsa-tagsa ka pamilya, mabuhi kita. Busy kita kaayo dayon at the end of the day kapoy kay ta pero dili gayud nato kalimtan ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo kay mao kini ang pinakaimportante sa tanan. Bisan kapoy pa kaayo ang atong lawas, my dear brothers and sisters in Christ, kinahanglan maminaw usab kita sa pulong sa Ginoo matag adlaw-adlaw. So swerte ta kaayo no kay ani kaning programa nato no sa YouTube channel nato no Sam's Transformation kay naghisgot man kita sa kinabuhi ni Jesucristo matag adlaw-adlaw. So dili na ta modugay mga kaigsunan ko dinha ni Kristo. Ato nang pagasugdan basahon nato ang ato ang ebanghelyo karon. So September 6 taron no 2023 Wednesday karong adlaw no atong tan-awon dinhi o Miyerkules karong adlaw. So duyugi ako sa pagpaminaw, sa pagbasa o pagtutok ni ining ebanghelyo nga anaa nato karon nga adlaw mga kaigsunan ko dinha ni Kristo. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Bibiya si Jesus sa sinaguga ug miadto sa balay ni Simon. Niadtong higayunag hilantan ang ugangang babayi ni Simon ug gisultihan nila si Jesus bahin kaniya. Miduol siya ug mibarog sa kiliran sa higdaanan sa masakiton ug gipapahawa niya ang hilanat. Gihuwasan ang masakiton og diha-diha mibangon siya ug misilbi kanila. Sa pagkasawm-sawm na ang tanan nga may mga higala nga masakiton sa nagkalain-laing balatian midala kanila ngadto kang Hesus.
ug iyang gitapion ang iyang mga kamot sa tagsa-tagsa ug giayon niya silang tanan. Gikan sa daghang mga tawo nagula usab ang mga yawa nga nagsyagit, ikaw mao ang anak sa Dios. Ug gipinahan sila ni Hesus sa dili pagpanugilon, kay nasayod man sila nga siya mao ang Mesiyas. Sa pagsubang sa adlaw, bibiya si Hesus sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Gipangita siya sa mga tawo ug sa diha nga hikit-an na siya, ila siyang gipunggan sa paglakaw. Apan miingon siya kanila, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mauman kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. Busa nagwali siya sulod sa mga sinagoga sa Judea. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Ang atong itubag, daygon ikaw o Kristo. Sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kaigsunan ko dinha ni Kristo ang ato ang gospel karon, no? Nga gibasa makabuluhanon kaayo sa ato ang kinabuhi, no? Kay usa siya kabutang nga ang atong Ginoong Hesukristo nag-ayo sa mga masakiton. Dili ra kay usa, no? Ang una nga iya giayo katong gihilantan. No, ordinaryo nga sakit dayon, abtik dayon tong tawo, dayon ni silbi dayon kanila, no? Ni serbisyo dayon kanila. Dayon sa pagkadungog sa mga tawo, daghan ang nanuol niya nga mga masakiton, no? Unya iya usab giayo silang tanan, no? Unya ang uban nang gula ang mga yawa sa gikan sa tawo ug misyagit mo ug miingon ikaw mao ang anak sa Dios. Mismo ang yawa, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo, naka-recognize sa ka Jesus Christ, no? Yawa na gani na siya, no? Pero kita atong pangutan-on ang atong kaugalingon, isip usa ka Katoliko, isip usa ka magtotoo o isip usa ka Kristiyano, no? Nakaila bata sa ato ang Ginoong Hesukristo. Of course, maingon ang uban nga aduna sila idea, nakaila sila, ang uban usab miingon nga wala pa ko nakaila. Mauning ania karon ang atong programa sa YouTube channel, no? Psalms Transformation sa atong YouTube, no? Sa atong channel sa YouTube, Psalms Transformation, para mas makaila pagud ta sa ato ang Ginoong Hesukristo kung kinsa siya. Kay naghisgot man kita kabahin sa iyang kinabuhi, mga igsuon ko dinha ni Kristo, no? Dili gayud kita magmahay, dili gayud kita ingon nga sayangan sa atong oras, kay mao kining panahon nga ato ang mapalambo ang atong pagtuo dinha kang Hesukristo. Mao kini ang panahon tungod sa atong pagbasa sa ebanghelyo, mao kining panahon nga makasabot kita kang Hesukristo kinsa siya, no? Ang yawa gani naka-recognize niya, how much more nga kita naghimo kita sa Ginoo, ginama kita sa Ginoo para mabuhi ta niining kalibutan. Kinahanglan ato gud gayud siya sination, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo. So dining pagiya sa ebanghelyo sa gospel, gihisgutan sa gospel, no, nga iyang gipang-ayo ang masakiton. So mausab kini ang panahon nga atong hugton ang atong pag-ampo, no? Mag-ampo kita kanunay. Nasayod ko nga sa atong panimalay adunay atong anak hilantanon, kita mismo pud hilantanon, maglain na atong lawas o aduna nay mga masakiton ug himalatyon sa atong balay, no? Mga tigulang, atong mga lulo, atong mga inahan, amahan. So kini nga panahon na mga kaigsunan ko dinha ni Kristo, mao kini ang panahon para atong dahigon ang Ginoo, para mag-ampo ta kaniya, para mangayo og mga liyupo kita kaniya sa unsa atong ganahan nga ato ang iampo o pangayoon kaniya. Ilabi na sa panahon nga sa atong panimalay adunay na masakit, no? Ato silang iampo, nahatagan
sila sa Ginoo og kusog ug ayuhon sila pagbalik. Kay walay imposible sa ato ang Ginoong Hesus Kristo, mga kaigsunan ko dinha ni Kristo, no? Wala siya pili kun dili niingon siya dinhi sa gospel nga sila tanan iyahang giayo sa ilahang mga sakit. No, posible usab kana mahitabo kanato. Ilabi na sa atong pamilya nga adunay nagkasakit, ato kanang iampo sa Ginoo nga maayo siya. Hatagan kita og milagro siya nga mamaayo siya sa iyang sakit. Ingon usab sa mga tawo nga anaa sa ospital, no? Labi na katong himalatyon ug mga tigulang na ug atong mga dagko kay nga mga problema sa ilang sakit, ato silang iampo, no? Tanan nga mga masakiton dinhi sa kalibutan, lain-lain man og sakit, mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ato silang ihalad ug ato silang iampo ngadto sa Ginoo. Kay ngano, walay imposible sa Ginoo, kay miingon man siya, giayo sila tanan sa Ginoo. No, ang ilang mga balatian, ang ilang mga sakit. Busa sa ikaduha nga bahin, mga kaigsunan ko dinha ni Kristo, milakaw si Jesucristo sa awaaw nga lugar, no? Kay mao maguna ang iyang paborito nga lugar, bukid, taas nga bukid, ug didto na siya magampo. Pero ang mga tao nangita kaniya, no? Nangita kaniya. Unya gipunggan siya sa mga tao, no? Gipunggan siya sa mga tao kay dili siya palakwon, no? Nahingawa o nawili ang mga tao kaniya sa iyang gihimo, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo, nga milagro kaayo nga ang tanan iyang giayo sa ilahang mga sakit, no? Busa mingon si Kristo, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo, niingon siya, kinahanglan nga magwali ako sa maayong balita sa gingharian sa Dios ngadto usab sa ubang mga lungsod, kay mauman kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpadala kanako. So si Jesus Christ, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo, dili lang di ay siya mustik sa usa ka lugar, no? Kinahanglan siya nga adto pud siya sa ubahang lugar, agig pagsangyaw sa maayong balita, no? Mao kini ang atong gibuhat, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo, atong gipaambit sa kadaghanan ang unsay pulong sa Ginoo, no? Atong gipaambit sa kadaghanan. Kay sumala pa ni Kristo ang tumong og tuyo sa iyang amahan nga atoa sa langit, mao ang pagpadala niya dinhi sa kalibutan aron musangyaw sa maayong balita. No, usa kana sa iyang misyon nga pagsangyaw sa maayong balita. Munang each time, every time nga magbasa ta sa ebanghelyo, sa gospel, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo, ato gayud tigaan og panahon, ato gayud tigaan og intention, no? Ato gayud tigaan og time, no? Ato tagaan atong kaugalingon og space pud, no, nga atong ma-realize ang umaamguhan o ma-feel o atong mabuhat usab sa ato ang kinabuhi ni Jesucristo katong naa pa siya dinhi sa kalibutan. Kay wala na siya laing gidala diri, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo, kung dili ang mao ang pagwali, no? Kung dili ang pagwali sa maayong balita, no? Og nihigama na sa milagro, no? Pero dili lang din nakutob, kung dili iya pagong isangyaw. Nga sangyaw siya sa Judea, sa tibok Judea, no? Kay ganahan siya nga ipalapnag ang maayong balita nga maoy tugon sa iyang amahan, no? Maoy tugon sa amahan kang Jesucristo. Pero actually ang amahan usa na siya ka misteryoso, no? Kay amahan mao si Kristo. Si Kristo mao ang amahan ug sila tanan usara, no? Inana ka misteryo ang kinabuhi ni Jesucristo nga iyang gipadayag dinhi sa kalibutan. Dili na nato libugon ang atong kaugalingon na mga papang nga ang amahan nagpakatao nga mao si Jesucristo, dahil na ay pagkamatay niya ana ay espiritu, dahil sila tanan usara, no? Usa ka na siya ka misteryoso kaayo nga butang nga dili nato matungkad o dili nato masabtan, no? Only Jesus Christ nga makasubot ni ana, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo. So ato na siya dawato, no, sa atong kasing-kasing sa tibok natong kinabuhi nga kanang butang nga usa ka na ka misteryoso. Dayon at ato ang kiniingon man si Jesucristo, mga kaigsuonan, nga niingon siya nga magsangyaw siya sa maayong balita. So sa
pinaagi sa gospel, pinaagi sa ebanghelyo, dinhi niya gisangyaw ang maayong balita, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo. Maunang sa panahon nga mag-live kita, mag-vlog kita no sa atong YouTube channel Psalms Transformation. Ato gayud ipunting ang atong hunahuna, ang atong kasing-kasing ibutang gayud nato sa pagpaminaw sa mga pulong sa Ginoo. Ug kini ato kining i-apply sa atong kinabuhi isip usa ka Kristiyano, magtotoo o isip usa ka Katoliko, haron ato apong ma-concretize ang unsa ipabuhat ni Hesukristo kanato sa atuang kinabuhi, no? Lain pug kaayo paminawon nga naminaw ta sa pulong, maayong pulong ni Hesukristo, no? Dayon sa atong kinabuhi wala po nato gi-apply, no? Kinahanglan ato po na siyang i-apply. Dili maningon nga tanan ato dayon masabtan, tanan dayon ato ma-apply, kung dili hinay-hinay lang kana, no, hantod musulod ang Espiritu Santo sa ato ang kinabuhi nga muporma ug muusob kanato, no, mo change sa ato ang life sa bag-ong kinabuhi subay sa mga lakang ni Hesukristo, no, subay sa iyang mga lakang. So mao na siya ka-importante, inani ka-importante ang atong live, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo, sa ato ang channel, no, sa atong YouTube channel Psalms Transformation. Mao nang kung bago po mo sa akong channel, palihog subscribe na ug pinduta ang all bell para pag live na ko automatic makadungog dayon kita sa pulong sa Ginoo, mga kaigsuonan. So dili na to na malimtan, no, kalimtan ang pag-subscribe, like and share para daghan pud usab ang mahayagan sa pulong sa Dios, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo. Wala ta miari o wala ta nag-vlog ra, nag-live ra kung dili aduna kitay misyon, no, sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, pinaagi sa ato ang ginabuhat nga atong basahon ang ebanghelyo matag adlaw-adlaw subay sa ato ang simbahan nga Katoliko, no. Muna ang atong misyon sa pagpaminaw niini. So dili lang niingon nga ga live ta kay unsa din na, kung dili aduna kitay purpose na ining kalibutan, no, basin sa pagpaminaw nato sa pulong sa Ginoo, mausob ang atong kinabuhi, mausob atong panglantaw sa kinabuhi, dayon magmaayo ang ato ang kinabuhi. Nahimo tang maayo nga tawo, dayon nahimo ta nga reliyoso nga tawo nga ikalipay jud natong tanan, no? Dayon samot na jud ikalipay na gud na sa ato ang Ginoong Hesukristo. So dinhi lang ko kutob, mga kaigsuonan, manghinaot ko nga sa sunod no, sa sunod nga live nato ugma na pod maminaw kamo haron malamdagan kitang dili lang ako kung dili kitang tanan, no. Ang ako gani video mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo, ako pa gani na i-review para maminaw usab ako sa akong kaugalingon, no, nga gilamdagan kita sa Ginoong Hesukristo sa pagyawyaw niini, sa pag-share niini, no. Maminaw usab ako para matuhok po nako unsay ang mga pulong nga gipaambit ni Hesukristo kanato. So amping tang tanan ilabi na sa mga OFW, no, nga pagdugay tawon sila pud mouli, no. Ato pud sila ay ampo nga dili ra pud sila mingawon, maayo ra pud ilang paningabuhi dito, no. Ug ilaha pong mga tagsa-tagsa ka pamilya dinhi sa Pilipinas. Ug kita pud magampo pud sa atong tagsa-tagsa ka pamilya nga unta sa kanunay ilayo kita sa disgrasya, aksidente o katalagman matag adlaw-adlaw, no, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo. So dinhi lang natapos ang ato ang sharing karon. Daghan kayong salamat sa inyong mata, sa inyong dalunggan, sa inyong kasing-kasing, ilabi na sa inyong presensya karon, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo. Salamat kaayo. God bless us all. I love you all. Bye-bye sa pagkakaroon, mga kaigsuonan ko dinha ni Kristo.